ko si Dongit Anidib bag uming minyo sa ko asawa. Kaduha na siya nakuhaan. Ang findings ni Dr. Alcantara, incompetent ang iyang cervix. Ang solusyon, kung magmabdos pa siya usab, maghimo na siya og cervical cerclage. Kanang murag pag-reinforce ba sa cervix aron nga molig-on, maka dili na mawa ang bata, dili na mamiligro ang bata. So iya ko na himuon sa ikatulong bata nila, sa ikatulong nga pagmabdos sa iyang asawa. Ini mag 3 months na kuno ang bata sa iyang tiyan, kung magmabdos pag-usap ako asawa para di na gid siya makuhaan. Tuod man nagmabdos ug balik ang ako asawa. 2 months na kapin ang iyang tiyan. Nag-duty siya sa graveyard shift sa Mitsumi diya sa Danau. Kalit lang nakuyapan ang iya kauban sa ilang line. Ya diha na mapadung pagkatumba nga niya. Iyang gisagang para dili mabundak sa saog. Nya mas dako man ang iyang kauban sa trabaho, nangatumba sila duha. Dadatugan na ba ang akong asawa? Sukad ni ato, wala dyan nihunong ang sakit sa etiyan. Mutong ako asawa nagbuol sa iyang gisabak. Nananghid siya sa iyang line leader na muuli lang una sa Mumbai sa Capitol site sa Cebu City kay sakit na gid kayo ang iyang tiyan. Kitugutan siya mo pauli, sakay siya jeep, gikan Danau pa doon Cebu City. Atong tayo maana pamuhunong sa Legazpi. Pag-abot niya sa Legazpi, suwa pa siya mo pauli sa amo, ihapit siya sa Basilica Minori del Santo Niño. Nangaliya siya ni Senior Santo Niño. Diha rin daw siya kutob sa gate kay sirado pa man ang Basilica, alas 5 pa man siya sa kadlaw, niabot gikan sa Danau. Perting ampo sa kuasawa, naunta luwas ang bata ngayong gimabdos. Kay nangandoy maging itawon may anak. Basta kayo na nag-jeep pa doon sa Capitol site, napatyagan niya, wala na may sakit ang iyang tiyan. Normal na ang iyang gibati. O ito pag-abot niya sa bahay, dito na sa klinik ni Dr. Alcantara. Pag-IA ni Doktora sa akong misis, ni-open na ang iyang cervix. Niya, wala naging sakit ang iyang tiyan. Motong, advice na ng doktora, complete bed rest na lang siya. Bubangon na siya maligo. Pag 3 months na sa iyang tiyan, cervical cerclage na siya ni Doktora Alcantara. Nagkasalamat ni Senior Santo Niño, nahingpit ang pagmabdos sa akong asawa o nahimugso ang among anak. Kaluoy sa Ginoo, computer programmer na ang among anak. Junior developer siya sa usa sa mga BPO companies dinhi sa Subo. Dili ko relihiyoso nga pagkatao, pero gihatagan gihapon og milagro ni Senior Santo Niño.